Kini ang GMA Regional TV Live. Panahon nga motumaw ang brownout, matag usa ka nato. Adunay nagkadayang diskarte aron nga kita maka-charge sa mga gadgets, makapa-under og generator, ingon man nga makapangita og suga. Apan ani usa ka magtutudlo sa Babag National High School sa Dakbayan sa Lapu-Lapu nga magtudlo ka nato sa laing pamaagi aron nga kita makaproduce og electricity sama sa pagpasiga og suga nga gamit ang seawater. Siya si Rico Nunez, kinsa usa ka magtutudlo sa TLE sa naisgutang tunghaan ug sayang hilig nga pag-eksperimento iyang nahunaunaan ang pagbuhat og pamaagi nga makapasiga og suga nga gamit ang seawater. Karong buntaga, makisayod kita. Kabahay ni ini nga imbensyon, pinaagi sa atong pagiginabi kaniya dinidang sa GMA Regional TV Live. Karong buntaga hisgutan ta ang kamahinungdanon niining mga alternative sources of energy pinaagi sa usa ka magtutudlo sa Babag National High School. Let's all welcome Mr. Rico Nunez. Mayong buntag, Sir Rico. Welcome sa GMA Regional TV Live, sir. May buntag sad ma'am. O salamat sa inyong paghatag na tog time nga ma-promote kini siyang technology para sa atong mga kaigsuonan ilabi na sa isla. Sir, asa na mga isla dinhi sa Lapu-Lapu, sir, nga nasulayan na kining seawater lamps ninyo? Actually, naay usa ka innovator ani sa Manila. Mo na nakahatag na kog inspiration niya. Pero nahatagan siya og award gani ni atubang pa siya ni Obama. Pero ang nakapait, wala siya share sa giyon sa pagbuhat. Gani karon gikuha naman og usa ka company ang iyang salt water lamp, pero wala siya gi-share nga design niya. Gi-patent na atong usa ka company sa US. Pero ang iyang gistorya, ang principle pag-generate og electricity is electrolysis. So kung palitan electrolysis, nangita ka og mga electrodes, no? Nga nakatudlo man kog grade 7 science. So part sa experiment ilin na after Odette nga na wash out gid ang Hilutungan Island sa Cordoba. Yes. Di ako nagsugod og experiment aning saltwater lamp. How much would it cost, sir, para sa usa ka lamp? Ang cost ginang nakuha ni aning lamp niya kay sagad ni pinunit man ako. 20 pesos ra gid siya ang cost ani niya. Kaya ang kaning pinangayo man ako ni water refilling station, gitagaan ko nila meter nga carbon filter. Given nga very affordable ra mga materyales sa paghimo og usa ka seawater lamp, have you tried reaching out sa ato ang LG user para mas mapalambo pagayud kini? Gani gi-post ko ni siya sa usa ka chat group diri sa Cebu, na mga inventors chat group ba, na a group of engineers. And speaking of support, sir, para kanimo unsa ka importante na kini na pod ang angay gayong tutukan sa ato ang kagamhanan kining pag-discover pagayud og mga alternative nga mga sources of energy? Daghan pa gid siya, gani gi-test na mo na siya og urine, gi-test na kog urine, musiga siya. Pero mo gamit mo dag urine nga may dagat gud, no? So, kanang atong mga public comfort rooms, pwede na walay kuryente. Ang iyang lighting, pwede ang gamit na to, ang urine nga na-capture sa kuan, pwede mo pasiga ana nga room, no? Nganong nakahiligan nimo, sir, kining siyensya? Dili ra ko teacher, environmentalist ako ma'am. I'm an environmentalist. I have partnered with other NGOs. Gani naga-promote sad mi og kanang mga mini solar lamps. Pero ang problema, mahal kayo siya. Mag-order mo ka sa China. Ang nakatindot aning seawater lamp, nara diri mapalit ra nimo sa mga local nga electronic stores yang parts. Dili na kinahanglan i-order online. Busa, Sir Nunez, para sa ato ang mga viewers, usay ikahatag nimo nga mensahe o advice para kanila. Willing ko mo in fact, gi-share naman ako siya nga technology na hinaot ko nga magamit ni siya. Ilabi pa sa mga island communities. Kay kami diri sa Lapu-Lapu, naman gumi mga island schools nga usahay, way kurente. Ilabi na after Odette, mao na nga nang hinaot mi nga hinaot ko kay ni siya
masugdan nato, ma-roll out nato o ma-implement sa atong communities. Ug mao gayud na ang angay namong atangan, sir, nang hinaot usab mi nga mahimong successful kining mga next plans ninyo, Sir Nunez. Okay, ma'am. And with that, daghang salamat kayo, Sir Nunez, sa imuhang oras nga gigahin karong buntaga. Salamat, sir, ma'am. Kaganiya sa Bistalk, atong nakauban sila Pokwang ug Rabia Mateo nga nangibitar ka natong tanan sa bag-ong game show nga TikTok Lock matag buntag sa dili pa mag-eat bulaga. Ug ato usab nakauban ang registered nutritionist ug dietitian nga si Mr. Reynaldo Bobby Estomata nga nag-inganyo ka natong tanan sa saktong nutrisyon, inay ang medikasyon aron malikay kita sa mga balatian. Ug ato usab nasayran kining gihimo nga si water lamp sa usa ka sugbuanong magtutudlo nga si Mr. Nico Nunez. Ug mga kapuso, subay niining pagsaulog nato sa Nutrition Month atong hinumduman kung unsa kami hinungdanon ang atong panglawas. Busa niya kami ibilin nga pabaon alang kaninyo mga kapuso. Kini gikan ni T. Colin Campbell sa ka-American biochemist. Good nutrition creates health in all areas of our existence. All parts are interconnected. For more episodes and more, tutok lang mo sa atong official website sa www.gmaregionaltv.com. And mga kapuso, subscribe na sa atong YouTube channel sa GMA Regional TV. Once again, daghang salamat sa subli natong panag-uban karong buntaga. Busa tutok lang gayud dinhi sa inyong kapare sa pamahaw matag adlaw ang GMA Regional TV Live.